Duha ka karton nga napalgan sa usa ka establishmento sa General Santos City ug naal ang bomba gi-detonate sa General Santos City Police. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Pasado alas 5 sa hapon adlawng Lunes, nakadawat og impormasyon gikan sa concerned citizen ang General Santos City Explosive Ordnance Disposal kalabot sa duha ka karton nga napalgan gilid sa usa ka establishmento sa Barangay Dadianga South. Dali kining girespondihan og pag-abot sa lugar, ilang gipahigayon ang blast in place procedure. Dinhi na nahibal-an nga pulos mga powder nga sabon lang diay ang sulod niini. Nitawag sa amo na may naay unattended baggage. So ang gibuhat sa among team is gi-respondihan dito, no, gi-cordon then gi-blast in place para sigurado nga kung naaman siya unod o wala or IED, dili madisgrasya atong mga katawhan, labi na atong mga BAM technician. Mapasalamaton ang kapulisan sa Paspas nga pag-report sa concerned citizen. Timailhan kuno nga ang katawhan nagaigmat gayon. Kailangan gid na ang partnership sa katawhan, labi na sa mga may mga BAM threat para makaresponde din atong kapulisayahan. Kay kung nasa sila mapansin na unusual or mga leftover na mga baggage, magtawag dahil sa atong mga PNP. Kay capable man natong PNP naman tay EOD o SWAT na magresponde dahil. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.